Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni Saint Wolfgang namatay 984 AD. Usa kay nila nga obispo nga nailahan sa iyang mga paningkamot sa reforma sa simbahan. Natawo sa Swabia, Germany. Natuon siya sa teolohiya sa Reichenau o Würzburg. Sa wala pa mahimong usa ka Benedictine nga munghi sa Insedin. Sa 1964, si Saint Wolfgang nagtudlo sa usa ka eskwelahan sa katedral sa Trier. Gipangnahan niya ang eskwelahan sa monasteryo ug gitunahan kaniadtong 1971 AD. Si Saint Wolfgang kadiyot nga nagsangyaw sa Hungary ug niadtong 1972 AD itudlo siya ni Emperador Otto II kayong obispo sa Regensburg. Sa iyang panahon isip obispo, nagtutok siya sa lig-on nga mga reforma, paglagsik sa mga monasteryo ug pag-uswag sa edukasyon. Nailan tungod sa iyang madasigon nga pagsangyaw ug pagkamahingatagon ngadto sa mga kabus. Nakuha niya ang titulo nga Elemus Honorius Major, Grand Almoner. Nagsilbi usab siya nga magtutudlo ni Emperador Henry II. Sa wala pa si Henry milingkod sa trono. Si Saint Wolfgang namatay dool sa Linz, Austria. Ug gikanonize ngadtong 1052 ni Papa Saint Leo IX. Ang iyang adlaw sa kapistahan sa ulong sa Oktubre 31. Usa karong adlaw atong dumon sa pagpasidungog si Saint Wolfgang ug pagpakatabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahapilon ta kita sa panun sa mga giinang santos. Saint Wolfgang iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni Saint Alfonso Rodriguez na tawo niya tungkol 1532 sa Segovia, Spain sa usa ka maswagong pamilya. Ang iyang paghandam sa unang komunyon na impluwensyahan pag-ayo ni Blessed Peter Fabri. Ang panahon ni Saint Alfonso ngadto sa pagkasantos gimarkahan sa personal nga mga trahedya ug sa kalig-on nga pagtuo. Pagkahuman sa pagkamatay siya nga mahang gibiyaan niya ang iyang pagtuon sa iswita aron kuhaon ang negosyo sa pamilya. Naminyo siya og nagpatunog mga anak apan ang makasubo ang iyang asawa ug tanan niyang mga anak namatay. Pili og kinabuhi nagipinungod sa pagtuo kaysa komersyo. Gibaligya ni Saint Alfonso ang iyang negosyo ug bisan pa sa limitadong edukasyon ug limayong panglawas. Miduyog sa mga iswita ingong laiko nga igsuon niya Enero 31, 1571. Nakalagat siya sulod sa 24 ka tuig ingong kubos nga tigkarga sa hawanan sa Montesión College sa Majorca. Ang iyang spiritual nga kahilabman kadani sa daghang lakip ni San Pedro Claver kinsa ngita sa iyang kiya. Lain tungod sa iyang pagkamasilugtanon, penitensya ug demosyon sa Immaculate Conception. Si Saint Alfonso narisinato og lawom nga espirituhanong paghupay ug isulat sa tangka apan maayo sa teorikal nga relihiyon sa mga buhat. Namatay siya nito October 31, 1617 ug ang iyang kabiling sa ulog sa otoridad sa simbahan ug lokal nga mga lider. Gigato niya 1825 ug gikanonize niya 1888 kauban si San Pedro Claver. Ang kinabuhi ni Saint Alfonso Rodriguez napakita sa ubsanong serbisyo ug adunay voluntarong epekto sa simbahan. Busa karong adlaw atong dumon sa pagpasidungog si Saint Alfonso Rodriguez ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahapilon ta kita sa panun sa mga gilang nga santos. Saint Alfonso Rodriguez iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni Saint Narcissus. Natawo niya atong 99 AD ug nahimong ika-30 nga obispo sa Jerusalem sa hapit 80 anyos. Labi na siyang gihinumduman sa pagpangulo sa usa ka konseho uban ni Teopilo, ang obispo sa Cesarea. Din ilang isabilisar nga ang Pasko sa pagkabanhaw kinahanglan kanunay nga sa ulugon sa usa ka Domingo. Nailan sa iyang debosyon si Saint Narcissus mihimo og milagro sa bispira sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa diyang walay lana alang sa mga lampara, siya nagampo alang sa tubig ug kini milagrosong nahimong lana. Bisan pa sa iyang respetado nga posisyon, si Saint Narcissus bakak nagiakusahan sa usa ka seryoso nga krimen sa tulo ka nakasala. Sa diyang migula ang kamatuoran, ang Dios ng hustisya misunod. Ang usag lamoy sa kalayo, ang lain gihampak sa sanla ug ang ikatulo kinsa nisugid na butaan. Kini nga mga pangitabo mitultol kang Saint Narcissus sa pagpuyo nga naginusara sulod sa pipila ka tuig. Sa iyang pagbalik piniton siyang abi balik sa komunidad ug napadayon sa iyang pagpangulo. Sa natungad nagtudlo kang Saint Alexander isip iyang katabang nga obispo. Si Saint Narcissus matinud-anon nga serbisyo sa iyang komunidad hangtod sa iyang pagkamatay sa 216 AD sa edad nga 117. Ipasidunggan siya tungod sa iyang lig-on nga pagtuo ug mga milagro nga gihatag kaniya. Sa artwork kanunay siyang gulagway usa ka obispo na nagkupot og tunok, usa ka piksi nga tubig, usa ka anghel nga nagiya sa iyang kalag ngadto sa langit. Iyang adlaw sa kapistahan sa ulo matag tuig sa October 29. Busa karong adlaw atong dumon sa pagpasidungog si Saint Narcissus ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya. Mahapilon ta kita sa panun sa mga gilang nga santos. Saint Narcissus, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan sa mga giilang nga mga santos nga si Saint Simon, ang gitawag nga patriota, og Saint Judas, nga anak ni Santiago, usa sa mga apostoles sa Ginoong Hesukristo. Human sa iyang kamatayon ug pagkabanhaw, ilang gigugol ang daghang katuigan sa pagpakailap sa Kristohanong pagtuo. Ang ilang misyonaryong mga panaw nagdala kanila ngadto sa Suanis, usa ka syudad sa Persia, diin ilang gipadayon ang ilang mga paningkamot sa pag-ebanghelyo. Ang ilang panahon sa Persia, si Saint Simon ug Saint Judas nagatubang og grabing paglutos tungod sa ilang dili matarog nga pasalig sa mga pagtulunan sa Ginoong Hesukristo. Sa katapusan sila nag-uban sa pagkamartir, nagsakripisyo sa ilang mga kinabuhi alang sa ilang mga tinuohan tungod sa ilang giambitan nga misyon o makanunayon nga pagtuo. Ang simbahan nagpasidungog kanila sa samang adlaw, ang adlaw sa piyesta ni Saint Simon ug Saint Judas. Gisaulog matag tuig sa October 28. Paghandom sa ilang dedikasyon ug sa dakong epekto nga ilang nabatunan sa pagpakailap sa Kristyanismo. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Simon ug Saint Judas ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kanila mahiyapilon ta kita sa panun sa mga giilang nga santos. Saint Judas ug Saint Simon, iampo niyo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Promincius. May gugmaong gitawag nga abuna o ang amahan sa Etiopianhong Kristyanismo. Usa ka importanteng tawo sa kasaysayan sa relihiyon sa Ethiopia. Natawo siya sa Tero, Lebanon, apan nausab ang iyang kinabuhi sa diyang siya ug si Saint Adicius naluwa sa pagkalunod sa barko sa pulang dagat. Gidala sila sa palasyo sa Etiopianhon sa Aksum. Diin si Saint Adicius
nahimong harianong tigtagay sa Kupa ug si Saint Promincius nagsilbi ingong sekretaryo. Magkauban sila nahimong instrumento sa pagdala sa Kristiyanidad sa Ethiopia. Sa dihang si Abriha ug si Asbiha milingkod sa trono, si Saint Promincius nangayo og tabang aron mapalapad pa ang Kristohanong pagtuo. Bibiyahe siya ngadto sa Alexandria aron mangayo og misyonaryo gikan kay Saint Athanasius. Apan hinuon gitudlo ni Saint Athanasius si Saint Promincius ingong obispo. Pagbalik sa Aksum si Bishop Promincius makugihong nagtrabaho aron sa pagpalambo sa Kristiyanismo, pagkabig sa daghang mga tawo pagtukod sa mga pundasyon sa atipanhong simbahan. Uban kang Saint Edesius, siya gipasidunggan ingong usa sa mga apostoles sa Ethiopia, nagpakita sa ilang malungtarong espiritual nga kabilin. Busa karong adlaw atong andumon sa pagpasidungog si Saint Promincius og pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kanila mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Promincius, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Bin. Isaulog sa October 26, ilabi na sa Aberdeen Diocese sa Scotland. Gila siya nga nagtukod sa Murtlats, bishopric sa Ban, naglungtad sa wala pa matukod ang diocese sa Aberdeen. Bisan tuod daghang bitalibahin sa kinabuhi ang wala may baluy. Ang ika-14 nga siglo magsulat nga si Fordon, nakamatikod nga gitudlo siya ni Papa Benedict VIII ingon obispo sa hangyo ni Haring Malcolm Canmore. Gituhan nga si Haring Malcolm nagtukod usa ka episcopal monastery sa Murtlats nga nagpakita nga si Saint Bin nagsilbi isip obispo tali sa 1012 ug 1024. Ang uban ng mga tinubdan bisan pa ni ana nagingon nga ang paglalang sa Murtlatsi kay 1063. Ang tradisyon nagingon nga si Saint Bin nagpuyo sa Balbani dool sa Murtlats nagitawag Balbinimore na nagkahulugan ang kuloy-ana ni Bin nga bantugan. Bisan pa sa pipila ka kalibog sa laing Irish Saint Bin o sa limitadong impormasyon nga naa si Saint Bin pabiling nga usa ka importante nga tawo sa kasaysayan sa Scottish nga simbahan. Usa ka adlaw at ang dumon sa pagpasidungog si Saint Bin o pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Bin, iampo mo kami. May adlaw sa tanan, karong adlaw mong paghandom sa pagpasidungog ni Sandaria. Ninungduman uban sa iyang bana nga si Saint Crisantos. Si Saint Crisantos nga taga-Egipto ug anak sa usa ka langdon nga Romano, midawat sa Kristiyanidad bisan pa sa pagsupak sa iyang amahan. Ang iyang lawom nga pagtuo mitultol kaniya sa pagminyo kang Saint Daria, usa ka Grigong pari sa Minerva ug nagdasig kaniya sa pagsagop sa Kristiyanidad ug sa panaad sa kaputli. Ang iyang lawom nga pagtuo mitultol kaniya sa pagminyo kang Saint Daria, usa ka Grigong magkauban ng puso nilang nakabig ang daghang Romano, lakip ang tribon nga si Claudius, iyang asawang Hilaria, ilang mga anak ug kapituan ka sundalo. Ilang mga puso nga pag-ebanghelyo nakapasuko sa emperador. Kinsa mimando sa pagpatay kanila. Si Saint Daria nagatubang og grabing pagmaltrato apan nagpabiling lig-on sa iyang pagtuo. Nasa katapusan gimartir pinaagi sa pagbato gilubong nga buok. Ang kabilin sa mga santos na si Saint Daria ug Saint Crisantos nagpadayon samtang ang ilang mga sumusunod na diskubrihan nga nagampo sa ilang lubnganan gimartir usab. Ang simbahan napasidungog sa ilang panungduman ug nasaulog sa ilang adlaw sa kapistahan sa Oktubre 25. Ang ilang istorya usa ka testamento sa dili matarog na pagtuo ug kaputli. Usa ka adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Daria uban sa iyang bana nga si Saint Crisantos sa pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kanila mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Daria ug Saint Crisantos, iampo niyo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni San Anthony Mary Claret. Nagkaon niya 1807 sa Salern, Catalonia sa usa ka pamilya sa mga makahabol. Sa sinugdanan mismo sa mga tunog sa iyang amahan. Sa wala madugay mibati siya og kuling sa priso. Tungod sa mga hagit sa panglawas, wala siya makapil sa mga iswita ug nahimo hinong sekular nga pari. Niadtong 1849 gitukod ni San Anthony ang Missionary Sons of the Immaculate Heart of Mary na nailhan karon nga Clerician kauban ng Apostolic Training Institute sa Immaculate Conception para sa mga madre nga clergy. Ang iyang dedikasyon sa simbahan mitultol sa kaniya sa pagserbisyo isip para sa bispo sa Santiago de Cuba gikan sa 1850 hangtod 1857 diin siya walay kakapoy nga nagtrabaho sa pagsuporta sa misyon sa simbahan. Sa ulahi nahimo siyang kumpisor ni Reina Isabela II sa Espanya. Ug gibanan siya sa pagkadestiyero niya tuong 1868 kali sa 1869 ug 1870 miapil siya sa unang konselyo sa Vatikano nga nagabaton og bungog tungod sa iyang matanaw mga katakos ug milagrosong mga buhat. Sa tibok niyang kinabuhi si Saint Anthony nagatubang og dakong oposisyon gikan sa mga liberal nga grupo sa Spain ug Cuba. Ginumduman siya tungod sa iyang lawom nga pasalig sa simbahan ug sa daghang mga milagro nga kauban sa iyang ministeryo. Nagbilin ka palungtaron nga kabilin sa pagtuo ug kalig-on. Usa ka adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Anthony Mary Claret ug pagpakitabang sa pag-ampo nga Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mong paghandom sa pagpasidungog ni San Juan sa Capistrano, natawo sa Italy niadtong 1385. Isugdan niya ang iyang karera isip abogado ug gobernador, apan ang iyang kinabuhi mikuha og espiritual nga direksyon. Human mapriso sa panahon sa panagbangit. Sa 1416 miapil siya sa Orden Franciscano nahimong sumusunod ni Saint Bernardine sa Sina, umitumaw isip usa ka madasigon nga magwawali. Nailhan tungod sa iyang agamahanang pagsulti ug dasig. Si Saint John mibiyahe pag-ayo sa tibok Europa aron pagbag-o sa Kristohanong pagtuo o pagtukod sa mga komunidad. Sa Franciscano, usa ka yawi nga aspeto sa iyang ministeryo mao ang iyang pagpahinungod sa balaang ngalan ni Jesus ug Maria. Sa edad nga 70 si Saint John nangulo sa usa ka krusada batok sa mga Turko aron dipinsahan ang Europa nga adunay dakong papel sa gubat sa Belgrade. Namatay siya wala madugay pagkahuman niini nga kadaugan sa 1456. Gisaulog kaniadtong October 23 siya ang patron sa mga maghuhukom. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si San Juan sa Capistrano ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapil unta kita sa panon sa mga giilang nga santos. San Juan sa Capistrano, iampo mo kami.
Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang maghandom sa pagpasidungog ni San Pope John Paul II nga natawo nga Carol G. Woodstella niadtong Mayo 18, 1920. Mao ang manghod sa duha ka anak lalaki ni Carol Woodstella ug Emilia Caxorosca. Ang iyang pagkabata napuno sa kasubutungod kay nawadaan siya sa iyang inahan igsuong lalaki ug kamahang niadtong 1941. Gidawat niya ang iyang unang balaan nga komunyon sa Nuevi ug gikumpirmahan sa edad nga 18. Napadayon siya sa dugang nga mga pagtuon sa Roma. Nakakuha usa ka doktor sa teolohiya nga adunay usa ka thesis sa pagtuo sa mga sinulat ni San Juan sa Cruz. Kumansay kaduhang gubat sa kalibutan. Nangalaga siya sa mga imigrante sa Pulan sa France, Belgium ug Pulan sa wala pang balik sa Pulan alang sa pastoral nga trabaho o pagtudlo sa Catholic University of Lubin. Niadtong 1958 itudlo siya ang auxiliary bishop sa Krakow. Nahimong arsobispo niadtong 1964 ug nahimong kardinal niadtong 1967. Nagdula siya og importanteng papel sa ikaduhang konselyo sa Vatikano labi nga nagatampo sa konstitusyon nga Gaudium et Spes. Nagsugod ang iyang papasya niadtong October 16, 1978 na naghimo kaniya nga usa ka inilang nga global nga leader nga mibiyahe og daghan og konektado sa mga tawo gikan sa tanang kagikan. Namatay siya niadtong Abril 2, 2005 ug ikanunay si Pope Francis niadtong Abril 27, 2014. Usa ka adlaw at dumon sa pagpasidungog si Saint Pope John Paul II ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya. Mahiyapilon ta kita sa kanon sa mga gilang nga santos. Saint Pope John Paul II iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw ang paghandom sa simbahan sa pagpasidungog ni San Pedro Calungsod. Natawo niadtong Hulyo 21, 1654. May usa ka Katolikong Pilipino Bisayan nga migrante sa Kristan o misyonaryo nga katikista kinsa uban sa Kastila nga Hiswita nga si San Vistorio. Hingpit nga nagkonberter sa misyonaryo nga si Diego de San Bisaya, lumad ng mga tao sa Guam. Samtang dito sa Guam, si San Pedro Calungsod nagsangyaw sa Kristyanismo sa mga Camoros pinaagi sa katikisas. Samtang nabunyag sa mga masuso, bata o mga hamtong pinaagi sa kolonisasyon. Sa misyonaryong paningkamot ni San Pedro Calungsod ug San Vitoris, daghang lumad ng mga Camoros ang napugos sa pagkakabig sa Katolisismo. Nagpabilin siya nga sa kontrobersyal nga numero sa kasaysayan sa Camoro o pagdukiduki sa scholar alang sa iyang pagkalambigit sa mga gubat sa Espanyol Camoro kung diin ang mga lumad nga Camoro ng mga tao brutal nga nalaglag pinaagi sa kolonisasyon o genocide. Ang lumad nga mga tao sa Guam sa daghang mga kaso nga walay pagtugot nga mitultol kanila nga gimartir niadtong 1672. Si San Pedro Calungsod gibiyato niadtong Marso 5, 2000 ni Pope John Paul II ug ikanunay ni Pope Benedict XVI sa St. Peter Basilica sa Vatican City niadtong October 21, 2012. Usa ka adlaw atong dumon sa pagpasidungog si San Pedro Calungsod ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilon ta kita sa kanon sa mga gilang nga santos. San Pedro Calungsod iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni San Pablo sa Cruz. Natawo niadtong Enero 3, 1694 sa Ubada, Genoa. Gikan sa usa ka batan-on nga edad. Gila siya sa iyang pagkainosente ug lawom nga debosyon. Nasinati niya ang usa ka balaan nga pananahon nga nagtawag kaniya sa pagtukod og relihiyosong orden nga gipahinungod sa pasyon ni Hesukristo. Nagsulob sa bisting nga gipadayag sa Dios kaniya. Isugdan ni San Pablo kini nga misyon niadtong November 22, 1720 uban sa suporta ni Obispo Gastinara sa Alexandria sa Piedmont. Iyang gibugna ang mga giya alang siyang Institute og Human mabuntog ang unang mga hagit. Nagadawat og pagtugot ikan ni Pope Benedict XIV niadtong 1740. Gitukod ni San Pablo ang iyang unang monasteryo dool sa Obitelio ug sa ulahi nagtukod og permanenteng komunidad sa simbahan ni San Juan ug San Pablo sa Roma. Sulod sa kaliman ka tuig siya walay kakapoy nga nag-alagad ingong misyonaryo sa tibuok Italia. Bisan pa sa iyang istrikto nga pagdisiplina sa kaugalingon ug mabubsanong panglantaw sa iyang kaugalingong isip, makasasala ug kasarangan nga sulugon. Si San Pablo nagpabilin nga dekado sa iyang buluhaton. Namatay siya sa Roma niadtong 1775 sa edad nga 81. Ikanunay siya ni Pope Pius IX niadtong 1867. Ang iyang adlaw sa kapistahan gisaulog sa October 20. Busa karong adlaw atong dumon sa pagpasidungog si San Pablo sa Cruz o pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kaniya mahiyapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. San Pablo sa Cruz, iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Isaac Jubis o Saint Rene Goupil sa 1642 ang rehiyon sa Huron. Nakaagom og grabing mga hagit lakip, ang dili maayong ani, kailat na sakit ug kakulang sa sinina. Ang kibik mao ang nagunang tinubdan sa gikinahanglan ng mga supply. Mao nga si Saint Isaac Jubis ang napili nga mangulo sa usa ka misyon sa pagkuha nini. Ang ekspedisyon sa sinugdan walang puson. Apan sa ilang pagbalik sila gambusan sa Iroquois, dugay ng mga kaaway sa mga Huron. Si Saint Isaac Jubis ug ang iyang katabang nga si Saint Rene Goupil nadakpan og grabing gitorture ang ilang buhok, bungot ug mga lansang giisik. Ug ang ilang mga tudlo ipaak. Ang kabangis nga ilang gipahamtang sa ilang kasluhanong mga sumusunod nakadugang sa ilang hilabihang pag-antos. Si Saint Rene Goupil nahimong unang martir niadtong September 29, 1642 human sila gipatay tungod sa paghimo sa sign of the cross sa mga agkang sa mga bata. Si Saint Goupil usa ka talagsaon nga individual nga naglaom nga mahimong usa ka Jesuit apan kinahanglan nga biyaan kini nga pangandoy tungod sa mga problema sa kahimsog. Hinuon nagtuon siya og operasyon ug mitanyag sa iyang kahanas ngadto sa mga misyonaryo sa Canada. Nagpakita og akong kaisog ug kalig-on. Busa karong adlaw atong dumon sa pagpasidungog si Saint Isaac Jubis ug Saint Rene Goupil pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nga sama kanila mahiyapilon kita sa kanon sa mga gilang nga santos. Saint Isaac Jubis ug Saint Rene Goupil iampo niyo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni San Lucas, ang magsusulat sa ebanghelyo ug sa mga buhat sa mga apostoles. Way sinaligan nga kauban ni San Pablo kinsa may gugmaong nagtawag kaniya nga hinigugmang mananambal. Ang iyang ebanghelyo tagsaon nga naglangkob lamang sa mga asoy sa mayong Samarianhon ug sa usik nga anak nga mga sambingay nga nagpasiugda sa kaluoy sa Dios ug sa pagdawat sa mga hentel. Sa mga buhat sa mga apostoles giasoy ni San Lucas ang iyang panaw ba ni San Pablo lakip ang paguban kaniya sa krus mga 51 AD ug paguban kaniya sa iyang katapusang pagkabalanggo sa Roma. Kini nga mga sinulat nagpakita sa direktang mga kasinatian ni San Lucas uban ni San Pablo ug sa unang Kristohanong mga magtutuo. Ang ebanghelyo ni San Lucas ilabihang nabantog tungod sa pagsiugdan ini sa hustisya sa katilingban ug sa pagkatiman sa mga nahisalag naghatag kini og kahayag sa mga pagbisog sa mga kabus ug nagdaig sa mga mapusanon nga makita sa magnificat ni Maria. Dugan pa si San Lucas naghatag og espesyal nga pagtagad sa mga tahas sa mga babae nga nagpakita sa talagsaong nga istorya sama sa pagpaybalo ug sa magnificat. Kuman sa ministeryo ni San Pablo ang mga tradisyon bahin sa kinabuhi ni San Lucas nagkalain-lain. Ang uban nagtuo nga siya gimartir samtang ang uban nagtuo nga iyang gigugol ang iyang ulahing katuigan sa pagsangyaw sa mga rehiyon sama sa Greece ug sa Gaul. Bisan tuod kaniadto gituhuan nga usa ka pintor kini nga ideya gipang makakaron. Si San Lucas mao ang patron sa mga mananambal
og Sirohano. Ug ang ulahi nga mga tradisyon bilang sa kaniya ingong patron sa mga pintor. Ang iyang simbolo ang baka o nating baka nga nagrepresentar sa sakripisyo ni Kristo alang sa kalibutan. Busa karong adlaw atong dumon sa pagpasidungog si San Lucas ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahapilon ta kita sa panun sa mga gilang nga santos. San Lucas iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni San Ignatius Antioquia. Gitawag usab na Ignatius Tupros. Usa kay nila nga unang Kristiyano nga magsusulat ug ang patriarka sa Antioquia. Gisaulog isip usa ka santo sa simbahan Katoliko. Ang iyang pistahan gisaulog sa October 17. Nakaw mga 35 AD si Saint Ignatius nahimong sumusunod ni Apostol Juan. Siya adunay manungdanong papel sa unang simbahan. Pinaagi sa pagsiugda sa paghiusa sa mga kasuhanon o pagsiugda sa kamanungdanon sa Eucharistia. Si Saint Ignatius ilabihang ginunduman tungod sa mga sulat kay iyang sulat ngadto sa kailaing kasuhanon komunidad. Samtang nagbiyahe ngadto sa Roma diin siya gimater sa mga 107 AD. Ang iyang mga sulat nagtanyag og bililhong pasabot sa mga tinuohan ug mabuhat sa pagsimba sa mga kasuhanon sa lahing bahin sa unang siglo. Diha kanila giawhag ni Saint Ignatius ang mga magtuo nga magpabiling matuludanon sa mga patulunan sa mga apostoles ug ipadayon ang pinaghiusa ubos sa ilang obispo. Nailan siya sa pagingon. Bisan asa motungha ang obispo at didto ang mga tawo kay bisan asa si Jesu Kristo ana ang simbahan Katoliko. Si San Ignatius nagbilin og voluntarong epekto pinaagi siyang pagsuporta sa hierarchical structure sa simbahan ug sa iyang hugot nga pagsupak sa bakat sa mga pagtulunan. Ang iyang pagkamater diin siya gitambog ngadto sa ihalas nga mga mananap sa Coliseum. Nagbarog ingon na usa ka gamhanan nga testamento sa iyang malig-on nga pagtuo ug pagpinungod kang Kristo. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si San Ignatius sa Antioquia ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahapilon ta kita sa kanun sa mga gilang nga santos. San Ignatius Antioquia iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni Saint Gerard Magella. Nataw niya tungod sa 1926 sa Moro Italy. Itong iyang patron sa mga mabdos sa inahan. Gitako sa kabus ug nailo sa iyang amahan sa 12 anyos. Si Saint Gerard bantok sa ilawom nga gugmapukli gibutan pagtuo. Sa sinugdan siya nagtrabaho isip sa kamanahi ug lugon. Tinguha ang mapel sa monasteryo sa Capuchin. Apan balibaran tungod sa mga isyu sa kahimsok. Sa edad nga 23 sa 1949 nahimo siya laiko nga igsoon sa kongregasyon sa Ringalaan nga manunubos. Gihangop ni Saint Gerard ang mga panaan sa kabus di ang pagkasulundon. Nagtungod siya kapalingon sa mga taas sama sa sakristan hardinero ug mananahi. Ang iyang sinabuton nga naiya ug komunidad. Sa sabot sa ating kasing sa nagkimo kaniya usa ka gipagitan mo patambag sulod sa reliyosong mga komunidad. Kailan sa iyang reliyosong mga dasab yatanan siya og daghang mga milagro. Kapit ang pagbuhi balik sa kabatang lalaki. Pagdisyon sa mga ani sa agrikultura ug pagdaghan sa pana ug pagkaon sa nanahanglan. Ug sa iyang labing ilang mga milagro. Nalapit sa kapanyo ang iyang gihatag ngadto sa pagtanong babae. Sa katusan ka siguro sa luwas nga pagmana katulso sa ka mapuyaw nga paghako. Kini nga milagro nagaligo sa taas gipaton sa mga lahat. Ug adtong makaabot sa mga bata. Bisan ta sa pagigugmos sa process Saint Gerard nagpabiling kasalig sa pagtuman sa kabuton sa Dios samtang sa iyang pagkaliwan niyadtong October 16, 1925 sa patang edad 20 ang iyang nabuhi man sa daghang mga milagro. Mitutol sa iyang interpretasyon ni Pope Leo XIII ngadtong 1993 sa iyang pagkanonasasyon ni Pope Pius X ngadtong 2004. Ang mga pag-ampo ka Saint Gerard Magella kanunay nagpangita alang sa mga panalangin sa wala matawang mga bata suporta alang sa mga inahan sa pagmanap ug giya sa pagkinabuhi nga nahiyon sa mga tinguha sa Dios. Sa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Gerard Magella ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mahapilon ta kita sa panahon sa mga gilang santos. Saint Gerard Magella iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan ni Santa Teresa sa Avila. Nataw niya tong 1515 sa Avila, Espanya. Mayo sa kabatugang santos na Katoliko. Ibada ko sa kabutan ng mamahan ug ginahan nga ganahan ug mga istorya. Gibalang si Santa Teresa ang strikto nga pagmatuto uban ang kaikag sa mga sugilanon gikan sa pagkabata. Ang iyang pagkamasupilon nga kinaiya sa usa ka teenager nagdala sa iyang amahan sa pagutan kaniya sa usa ka kumbento. Bisan sa sinugdan ng panuko siya. Sa ngadto gidawat ni Santa Teresa ang relihiyosong kinabuhi nga nakaplag og kahupayan sa iyang debosyon sa Dios. Bisag dili eksplanado ang kumbento sa iyang gusto si Santa Teresa nang pabiling lig-on siya pagtuo. Nalibasok siya sa pag-ampo sulod sa 10 ka tuig. Nagatubang og daghang mga pagkabaldaw mga sakit apan sa katapusan nabuntog kini nga mga hagit pinaagi sa iyang lawom nga pagpansay sa mintal nga pag-ampo. Na iyang gihulagway nga suod nga panagidaay sa Dios. Si Santa Teresa nakasinati og lawom nga espirituhanong kalipay ug seryosong mga higayon. Nagpabilin siyang mapumsanon ang tan-aw sa espirituhanong mga gasa dili isip personal nga ganti kundi mga himan alang sa iyang debosyon. Sa edad nga 41 nagbag-o na espirituhanong pagkahigmata nagdasig kang Santa Teresa sa pagpusog sa pag-ampo pagsugod sa pagreforma sa Carmelite Order. Bisan pa sa pagtubang sa pagsukol gikan sa sulod ug gawas sa simbahan. Itukod niya ang komento ni Saint Joseph nga napasiugda sa usa ka kinabuhi sa Kayano, kakabus og pinungod nga pag-ampo. Ang iyang mga sinulat nakip ang iyang autobiography naghatag og matibul-anon og lawom nga pagsabot sa iyang espirituhanong dalan ug pag-ampo nga nakapadato pag-ayo sa Katolikong teolohiya. Busa karong adlaw atong handumon sa pagsidungog si Santa Teresa sa Avila ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mahapilon ta kita sa panahon sa mga gilang santos. Santa Teresa sa Avila iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa simbahan sa kabilin ni San Calixtus I. Napili nga papa sa mga 219 AD. Si Saint Calixtus gisaway tungod sa iyang pasiluon nga tinaiya ngadto sa mga makasasala nga nagtugot kanila sa pagsulod ug usab sa simbahan human sa publiko nga paginulson. Ang iyang naluluyon nga paagi uban sa iyang suporta alang sa kaminyoon tali sa gawasnon nga mga individual o mga ulipon. Nakahagit ni Saint Hippolytus kinsa nagtuo kini nga mga akusasyon nakakompromiso sa pagkabalaan sa simbahan. Sa ulahi si Papa Siperinus mitawag kang Saint Calixtus balik sa Roma diin iyang naimplemensahan ang tulikanhong mga panaghisgot ug mitabang sa pagsulbat sa mga Irenes. Sa dihang si Saint Calixtus napili nga papa si Saint Hippolytus nakiglantugi sa iyang pagkapili apan si Saint Calixtus nagpunting sa pagsukol sa Irenes mga pagtuo lakip ang pagpalagpot sa Irenes nga si Sabellius. Ang panahon ni Saint Calixtus isip papa mindanon sa pag-umol sa mga paglantaw sa simbahan sa sala ug pagpasaylo nga naghimo kanila nga mas nahiyon sa misyon ni Kristo sa kailap nga pagsangyaw. Bisan to siya gilang martir ang mga kahimtang sa iyang kamatayon dili klaro ang iyang voluntarong nga kabilin nagpakita sa katakus sa simbahan sa pagdawat sa nilaing mga pananaw ug pagpangulo naghatag inspirasyon ug paglawom sa tanan nga mga magtuo. Busa karong adlaw atong handumon sa pagsidungog si Saint Calixtus I ug pagpakitabang sa pag-ampo. Mayong adlaw sa tanan, karong adlaw mo paghandom sa pagsidungog sa simbahan ni San Carlo Acutis. Nataw niya tong Mayo 3, 1991 sa London ug naila sa iyang lawom nga pagtuo ug gugma sa simbahan Katoliko. Sukad pa sa pagkabata, sa pito pa lang ang tuig nakadawat siya sa iyang unang balaang komunyon ug napakita sa ligon nga pasalig ug pag-ampo at tubangan sa tabernakulo ug adto sa pagkumpisan kada semana. Si San Carlo Acutis adunay hilig sa computer, gituluan siya sa kawalingon ug programa ug paghimo sa website ug labi nga nahimo siya usa ka online katalogo sa mga milagro sa Eucharistia. Si San Carlo Acutis mga tagon og buutan, kanunay nga nagdunar sa iyang bulsa sa mga nanginahanglan ug tabang sa mga higala, nga nakatubang sa mga problema sa pamilya. Nausab ang kinabuhi sa diyang nadayagnos siya nga adunay leukemia sa teenager pa siya. Bisan pa siyang sakit, kita niya ang kalagsang pagtuo, itugyan ang iyang pag-antos alang sa Santo Papa ug sa simbahan. Ang
ang kinabuhi ni San Carlo Acutis natapos sa dihang siya 15 anyos pa lang niadtong October 12, 2006 ang iyang nabilin sa dihang ang iyang inahan nagtuo nga ang pagkahimugso sa kaluha upat ka tuig ang labay tungod sa iyang mga pag-ampo. Gila sa iyang bala ang kinabuhi si San Carlo Acutis ginganlan balagad sa Dios niadtong 2013. Niadtong 2019 ang lagrusong pag-ayo sa usa ka bata nagpasangil sa pagpaniwala ni San Carlo Acutis nga nanguna ni Pope Francis sa pagyatipay kaniya kaniadtong October 2020. Gisaulog sa October 12 patag tuig si San Carlo Acutis nagsilbi nga simbolo sa paglaom ug patron sa mga computer programmer ug mga batanon. Ang iyang dedikasyon ug ang iyang pagkamanatag napadayon sa pagdasig sa daghanan sa tibuok kalibutan. Busa ra madlaw atong dumon sa pagsidungog si San Carlo Acutis ang pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. San Carlo Acutis iampo mo kami. May adlaw sa tanan. Karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni San Juan 23. Original nga nganlan og Angelo Giuseppe Roncalli. Natawo niadtong November 25, 1881 sa Soto El Monte, Italy. Sugod gikan sa kasagaran nga gigikanan nahimo siyang usa ka hinungdanon nga Santo Papa nga nagdala og daghang pagbago. Nahimo siyang pari niadtong 1904 og nagserbisyo isip military chaplain sa panahon sa unang gubat sa kalibutan. Ang iyang karera sa simbahan miuswag samtang iyang gikuha ang mga tahas sama sa apostolic visitor to Bulgaria, apostolic delegate sa Turkey o Greece. Ug sa katapusan arsobispo sa Misimbria. Niadtong 1953 gitudlo siya nga patriarch sa Venice ug gihimong cardinal priest sa Santa Presta. Napili isip Santo Papa niadtong 1998. Gipili niya ang ngalan nga Juan 23. Naglunsad siya og importante nga mga reforma ug gipatawag ang ikaduhang konselyo sa Vatican II nga nag-update sa mga gawi sa simbahan ug nagdasig sa panagiusa sa langlaik Kristiyanong denominasyon. Nailan usab ang iyang panahon isip Santo Papa tungod sa iyang luluyon nga pag-abot. Lakip ang pagbisita sa mga masakiton ug sa mga nabilanggo ug sa iyang mga paningkamot sa pagpagbatok sa anti-Semitism. Gipadayon ni Juan 23 ang tradisyonal nga mga pagtulunan sa simbahan sa mga isyu. Usa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si San Juan 23 ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. San Juan 23 iampo mo kami. May adlaw sa tanan. Karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Francis Borgia. Usa ka diok ug usa ka may gugmaon nga tawo sa pamilya nga malipayon nga nagpuyo uban sa iyang asawa nga si Eleanor ug ilang walo ka mga anak. Usa siya ka masandag nga paningingnan sa kasuhanong pagtuo nga nalingaw pag-ayo kanunay nga balaang komunyon. Human sa makalilisan nga kamatayon ni Eleanor, si Saint Francis mihimo usa ka maisugon nga desisyon sa pagsalikway sa dukdom nga gipasa ang titulo ngadto sa iyang anak nga si Charles ug naghala siyang kaugalingon sa relihiyosong kinabuhi isip usa ka Jesuit nga pari. Ang iyang unang misa nagadani og daghang kaayong tawo nga kinahanglan himuon sa gawas. Gihangop ang pagkamabsanon si Saint Francis mihimo sa mabsanong mga katungdanan sama sa pagtabang sa kusina ug dili komportable sa bisan unsang pasidungog nga nagpahinumdum sa uban sa iyang halangdon nga kahimtang. Gipalabi niya nga makita ang usa ka ordinaryo nga miyembro sa iyang relihiyosong komunidad ug gibati ang kalagos sa diyang gitumong sa halangdon nga mga titulo. Bisan pa niini nga mga hagit ang pagpangulo dedikasyon ni Saint Francis misangkot sa iyang pagtaas sa impluwensya. Nahimo siyang superior general sa mga Jesuita nagpalapad sa presensya sa order sa tibuok Espanya, Portugal ug sa unahan. Ubos sa iyang paghiya ang mga Jesuita milambo nga nagsuporta sa misyon sa simbahan sa tibuok kalibutan. Sa tibuok niya mga nahimo si Saint Francis Borgia nagpabilin nga usa ka modelo sa pagpabos kanunay nga nakatutok sa iyang espirituhanong misyon. Ang iyang malungkarong kabilin gisaulog nga tagtuig sa iyang adlaw sa pistahan October 10. Busa ka adlaw at mandumon sa pagpasidungog si Saint Francis Borgia ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilon ta kita sa panahon sa mga gilang nga santos. Saint Francis Borgia iampo mo kami. Mayong adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Denis Rusticus ug Saint Eleutherius. Gimater sa mga 258 AD. Ang ilang istorya unang record ni Saint Gregory of Tours sa ikalong nga siglo. Si Saint Denis silang usab na Dionysius mao ang labing inila sa tulo. Gikan sa Italy ipadala siya sa Gaul karon France isip misyonaryo sa mga 250 AD. Si Papa Saint Clemente sa Gaul nahimo siyang unang obispo sa Paris nga nakaangkon sa titulo nga apostol sa France. Isugdan ni Saint Denis ang iyang misyonaryong bulhaton sa usa ka isla sa Seine River tungod sa lugar nga mahimong Paris. Sa kadugayan siya nadakpan sa lokal nga mga tawo uban sa iyang mga kauban nga si Saint Rusticus ug Saint Eleutherius. Kansang espesipikong usahay gihulagway nga ang iyang pari og diakono ug ingon dikon ug subdikon. Kung man priso og nakalahutay sa daghang napakyas nga pagsulay sa pagpatay ang tuno sa katapusan gipunggutan sa ulo. Gikuha sa mga sumusunod ni Saint Denis ang iyang lawas gikan sa Seine ug Gilubong. Usa ka pilya nga gitukod ibabaw sa iyang lubnanan nga sa ulahi gipalapad ngadto sa bantog nga abi sa Saint Denis. Sa ikasiyang nga siglo dihay pipila ka libog nga naglangkit kang Saint Denis ngadto kang Dionysius nga Areopagite ug Theodore Dionysius apan ang mga modernong scholar pating-aw sa iyang lahi nga pagkatao. Si Saint Denis agad gihulagway nga walay ulo apan nagtukod sa iyang ulo nga simbolo sa iyang pagkamater. Gisimba siya isip espesyal nga patron sa Paris o patron sa France. Usa ka adlaw at mandumon sa pagpasidungog ang mga gilang santos nga si Saint Denis Rusticus ug Saint Eleutherius nga mga martyrs ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nasama kanila mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang santos. Saint Denis, Saint Rusticus ug Saint Eleutherius iampo mo kami. May adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Pelagia na ilhan usab nga Margaret tungod sa iyang koneksyon sa bililong mga perlas. Usa ka sikat nga artista gikan sa Antioquia nga gidayeg tungod sa iyang katahong maluko apan dili big-o na estilo sa kinabuhi. Ang iyang kinabuhi nakaagid dakong usaban atol sa usa ka sinudo sa Antioquia sa dihang iyang nahimamat si Obispo Saint Yunus sa Edessa. Nadali sa iyang presensya siya natandog pag-ayo sa iyang sermon ug idol kaniya aron sa pagbautismo na iyang gidumala. Tuman sa iyang pagkakabig si Saint Pelagia nihatag sa iyang bahandig ngadto kang Saint Yunus aron sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Determinado nga biyaan ang iyang kanhing kinabuhi. Siya natakuban sa iyang kaugalingon sa sapot ng mga lalaki ug gibalhin sa usa ka langog sa bukid sa Aleppo sa Jerusalem. Diin siya nagtuyo ingong usa ka ermitanyo. Gihangop ang usa ka kinabuhi sa istrikto nga pagdagimot ug penitensya. Nakuha niya ang angga nga walay bungot nga muni ug ang iyang tinuod nga pagkatao isip usa ka babaye gipadayag lamang human sa kamatayon. Bisan kung adunay usa ka kasaysayan nga aso sa usa ka 15 anyos nga batang babaye nga gimater sa Antioch sa ikapat nga siglo. Ang istorya sa Pelagia giisip nga usa ka Dios nga fiksyon nga nagdasig sa parehas ng mga leyenda. Bisan pa niini ang iyang asoy gimahal sulod sa Kristohanong tradisyon ug ang iyang adlaw sa kapistahan gisaulog matag tuig sa Oktubre 8. Busa ka adlaw at handumon sa pagpasidungog si Saint Pelagia kung pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Nasama kaniya mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang santos. Saint Pelagia iampo mo kami. May adlaw sa tanan karong adlaw mo paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ang Santos nga Rosario. Ang Santos nga Rosario nagsugod diadto 1200 sa dihang si Saint Dominic di Guzman gihatagan ang Rosario ni Virgen Maria human sa pag-ampo alang sa tabang sa pagsuko sa
sa Albigensian na area. Kini nga area na building ug ang rosaryo na himong simbolo sa dagpanan karuhay balikon sa pagtutubang sa mga hagit sa kinabuhi ug sa lupi niini nga nagsilbi panagipon nga panagang batok sa bakak ng mga pagtulunan. Ang ikanan sa rosaryo isip gasang ikas sa Birhen Maria ug ang yanong nga pagpraktis niini nakatabang sa pagpakailab niini nga edukasyon sa mga matuon nga igulagway ni Pope Francis sitismo sa katawhan. Sa 1551 samtang ang Ottoman Turks misulong sa Europa ang huliling na purma aron sa pagpunong kanila si Papa Pius V usa ka Dominikano nga dibuto kaayo kang Maria sa mga apostoles nga si Pedro ug Pablo. Naglibutan sa muto ni Bernardo Constantino nga sa Signo Vences pinagi nining ngayhanan ikaw nga bunto. Tuyok ini mao ang larawan sa Madonna ug ang inscription nga S Maria Socorri Misiris. Balaan ni Maria tabangi kadtong nangahanglan. Ini lamang ang duha ka pagdila sa mga pwersa sa huliling. Si Papa Pius V na nawagan sa ng mga Kristiyano sa pag-ampo sa Santos Rosario alang sa kadaugan nga nakabut niadto October 7, 1571 nakita nga divine intervention. Niadto 1572 iyang ikuko na kapistahan sa Our Lady of Victories nga sa ulahi ginganlan of Our Lady of the Rosary ni Pope Gregory VIII. Usa ka madlaw at handumon sa pagsidungog sa Our Lady of the Rosary ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios. Aron naga may nadlaw sa tanan karon madlaw mao ang paghandom sa simbahan alang sa pagpasidungog na si Saint Bruno. Natawo sa tinahod nga pamilyang Hartenpaus sa Cologne. Nahimo siyang prominenteng teologo ug nagtukod sa Carthusian Order. Human siyang pagtuon sa Cologne ug Reims. Siya giordinahan ug nagsilbi nga kanon sa St. Gilbert's. Si Saint Bruno bilang isip professor sa Reims ug sa kadugayan nahimong chancellor hangtod sa 1074. Ang iyang baruganan batok sa korupsyon niya sa obispo Monasis nagpugos kaniya sa pagkalagyo nga nagdala kaniya sa pagsagop sa usa ka kinabuhi nga naging Sara. Niya tungod sa 1994 si Saint Bruno ug unong kakauban nanimuyo sa hilit nga La Grande Chatrius nga gisuportahan ni obispo Saint Hugh sa Grenoble. Nakinabuhi sila nga yano nagpahingod silang kagalingon sa pag-ampo ug paghago sa kamot nga wala magsunod sa usa ka istrikto nga lagda. Gitawag ni Pope Urban II si Saint Bruno sa Roma para mag-alagad subong manulaygay. Sa ulahi si Saint Bruno nagtukod og usa ka ermitanyo sa Calabria. Di siya namatay niadtong October 6. Bisan tuo si Saint Bruno wala gayud opisyal nga nahimong canonize. Ang simbahan nila sa iyang pagkabalaan niadtong 1514 kaporbahan ni Papa Leo X ang iyang kapistahan. Kung niadtong 1623 ang adlaw sa iyang kapistahan gidugang sa Romanong kalendaryo. Ang espirituhanong gabilin ni Saint Bruno nagpadayon pinaagi sa iyang mga sinulat ug ang padayon nga debosyon sa Carthusian Order sa usa ka mahunaw-naon nga kinabuhi. Usa ka madlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Bruno ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Bruno iampo mo. Mayong adlaw sa tanan karon madlaw mao paghandom sa simbahan ni Saint Helena Kowalska nga mas ilang Saint Faustina. Natawo niya tong August 25, 1995 sa Lubowik, Poland. Ingong ikatulo sa napulo kanak sa usa ka relihiyosong pamilya. Gikan sa edad niya 7, gibati niya ang usa ka lig-on nga tawag sa relihiyosong kinabuhi sa pagsupak sa gusto sa iyang mga ginikanan. Si Saint Faustina mibalhin sa Warsaw sa edad nga 19, nagtrabaho isip sa housekeeper samtang nagpadayon sa iyang bukasyon. Human sa pagtubang sa daghang mga pagsalikway gidawat siya sa Congregation of the Sisters of Our Lady of Mercy. Basta mapunduhan niya ang iyang bisyo. Si Saint Faustina kasi natin mga pananahon na Jesus na nagmando kaniya sa pagkailab sa mensahe sa Divine Mercy. Sa iyang mga pananahon sa Jesus napakita imong nahari sa Dios ng kaluoy ug mihangyo kaniya sa paghimo sa kalarawan kaniya uban sa inscription Jesus ako misalig kanimo. Kini nga imahin pasidunggan sa Divine Mercy Sunday. Nagisaulog sa Domingo pagkahuman sa Pasko sa pagkabanhaw. Sa sinugdan nanimbaso sa pagpangita sa usa ka pintor si Eugene Casimir-Rusty. Nagtintal sa unang mensahe sa Divine Mercy niadtong 1934. Ang iyang espirituhan nga rektor si Padre Michael Supuko isuporta sa iyang misyon ug gikumpirma sa iyang mental nga kayuhan. Ni-record ni Saint Faustina ang iyang misteryosong mga kasinatian sa diary Divine Mercy in My Soul. Gidawat usab niya ang subject of Divine Mercy sa usa ka pananahon usa ka pag-ampo nagpunti sa kaluoy pagsalig sa Dios ug paghatag og kaluoy sa uban. Usa ka madlaw at mandumon sa pagsidungog si Saint Faustina Kowalska ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Faustina Kowalska iampo mo kami. May madlaw sa tanan karon madlaw mo paghandom sa simbahan sa pagsidungog ni San Francisco sa Assisi. Natawo niya 1101 sa Umbria. Nagtukod sa orden sa Franciscano. Ang iyang unang mga tuig puno sa bahandi ug kaluho apan ang mga pangitabo sama siyang pagkabilanggo sa panahon sa kampanya militar. Ug usa ka pananawon nga nag-awal kaniya sa pagbiya sa gubat. Misangkot sa usa ka manungdanong nga espirituhanong pagkahigmata. Nagpili sa paglikod sa mga ambisyon sa negosyo sa iyang amahan. Gisagop ni Saint Francis ang usa ka kinabuhi sa kakabus ug nagsugod sa pagkasiugda alang sa pagsunod sa simbahan ug pagbalik sa Dios. Sa sinugdan iyang ikuha ang instruksyon ni Jesus na ayuhon ang akong simbahan. Sa literal pinagi sa pagtig-uli sa napasagdan nga kapilya sa San Damiano apan wala madugay iyang nangguhan nga kini usa ka mas lapad nga tawag sa pagreporma sa tibuok simbahan. Ang dedikasyon ni San Francis sa pagkinabuhi nga yano ug ang iyang lawom nga gugma alang sa tanan ng mga binuhat nagkadani sa daghang mga sumusunod nga resulta sa pagkapurma sa Franciscan nga panag-igsoonay. Pagkinabuhi sumala sa ebanghelyo si San Francis ug ang iyang mga kauban ni hangop sa malipayong kayano walay mga kabtangan ug nakita sa matalina lang ingong bahin sa pamilya sa Dios. Ang iyang dili kinaandan nga estilo sa kinabuhi nagkadani sa pagkadad ni Pope Innocent III. Dinsa sa katapusan ni uyon sa Franciscan Order bisan pa sa pagtubang sa mga hagit sama sa pagkunhod sa kahimsog ug pagsinati sa estigmata. Si San Francis nagpabilin nga lig-on sa iyang pagtuo. Usa ka madlaw atong handumon sa pagsidungog sa San Francisco sa Assisi ug pagkitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios na sama kaniya mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. San Francisco sa Assisi iampo mo kami. May madlaw sa tanan karon madlaw mo paghandom sa pagpasidungog ni Saint Ewald ug ang iyang igsuon nanginganlan usab og Ewald na nailahan og fear of the dark. Mga igsuon gikan sa Northumbria na nahimong mater ng mga santos. Sila mao isuod nga mga kauban ni Saint Willibrord ug nagadawat sa ilang edukasyon sa Ireland. Ingong mga pari sa Benedictine giubanan sa mga igsuon si Willibrord sa usa ka misyon ngadto sa Prussia, usa ka dapit nga sakop na karon sa Netherlands. Uban ang tumong sa pagpakailap sa Kristyanidad. Ang ilang misyonaryo nga panaw sa katapusan mitultol kanila ngadto sa Germany. Din ilang gatubang ang ilang katapusang sakripisyo sa Applerbeek dool sa gitawag karon nga Dortmund. Dito sila gipatay sa lokal nga paganong mga populasyon nga misupak sa ilang pagtuo. Gipasidunggan sa simbahan ang ilang dedikasyon ug ang mga kinabuhi nga ilang gibiyaan sa paningkamot sa pag-ibanghelyo o pagtukod sa Kristohanong pagtuo sa rehiyon. Usa ka madlaw ato handumon sa pagpasidungog si Saint Ewald ug ang iyang igsuon nga si Saint Ewald ug magpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios na sama kanila mayapilon ta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Managsuon nga Saint Ewald iampo niyo kami.
May adlaw sa tanan karon adlaw mong paghandom sa pagpasidungog sa simbahan sa anghel nga magbalantay. Ipasabot ni Saint Jerome ug Saint Tomas Aquinas nga matagtawag yatagan og anghel nga magbalantay gikan sa pagkahimugso. Gipahinungod sa ilang panalipod ug espirituhanong paggiya. Si Papa Juan Paulo II may pamatuod og usab sa pagtuo sa simbahan sa mga anghel nga magbalantay. Nagpasiugda sa ilang kamanungdanon ug makadasig nga mga pagampo sama sa anghel sa Dios alang sa ilang panalipod. Ang magbalantay nga mga anghel dili lamang alang sa mga bata, anaa sila alang sa tanan. Naglihok isip mga tigpataliwala, naghihatagan og gahom sa balaang otoridad. Naghatag sila sa grasya sa Dios. Nagpadayag sa kamatuoran, nagiya kanato sa husto nga dalan ug nanalipod kanato gikan sa dautan. Kini nga pistahan nagpalahi sa talagsaon ng mga takas mga arkanghel ug magbalantay nga mga anghel. Nga ang lahi nagpunting sa individual nga pagatiman. Gidetalye ni Saint Tomas Aquinas nga ang mga anghel nga magbalantay talagsaon nagihatag sa matag tao gikan sa pagkahimugso. Nga nagiya kanato ngadto sa kabuton sa Dios nga walay paglapas sa atong kagawasan sa pagpilit. Kini nagabluwensya sa atong mga desisyon alang sa kayuhan nga nasumpaki sa mga pagpaningkamot sa kinalipay nga mga anghel o mga demonyo kinsa natinguha sa pagpahisalaga kanato pinaagi sa sayop nga pangatarungan ug lumalabay nga kalipay sa langit. Ang ilang misyon sa paggiya kanato ngadto sa kaluwasan natuman samtang sila nagpadayon sa pagpaambit sa walay katapusan ug lawom nga kamatuoran sa Dios. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog ang mga anghel nga magbalantay o pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kanila makabalik unta kita sa giharian sa Dios sa langit. Mga anghel nga magbalantay, iampo niyo kami. Malang adlaw sa tanan, karong adlaw mao paghandom sa pagpasidungog sa simbahan ni Saint Teresa Alicia. May gugmaong na ilhan ingong gamayng hula. Nagdasig sa gilimay hap ng mga tawo sa iyang apan lawong nga espiritualidad. Bisan pa nga siya namatay sa edad nga 24 na tawo sa France niadtong 1873. Isulod siya sa hilit nga kumbento sa Carmelat isip usa ka teenager. Bisan pa siyang pagkabatan-on ug emosyonal nga pagkasensitibo. Si Saint Teresa determinado nga magkinabuhi nga mabubsanon sa kumbento nga naghimo sa hilong nga mga sakripisyo. Gisulat niya ang iyang autobiography, Story of Soul, sa hangyo sa iyang suon na nagdetalye sa espirituhanong panaw. Si Saint Teresa mituo sa pagbuhat sa gamay nga mga buhat uban sa dakong gugma. Pagdawat sa iyang kabalingong mga limitasyon o pasalig kang Hesus sa paggiya kaniya ngadto sa pagkabalaan. Ang gabilin ni Saint Teresa anaa sa iyang pagtuo nga makabut ni bisan kinsa ang pagkabalaan pinaagi sa ordinaryong kinabuhi. Siya misaad nga magpadayon sa pagbuhat ug maayo sa langit nga gisubuluhan sa iyang pag-ulan sa mga rusas. Ang iyang impluwensya kusog nga mitubo human sa iyang kamatayon nga mitultol sa iyang kanonisasyon niadtong 1925. Si Saint Teresa mao ang patron sa mga misyon dili tungod kay siya mibiyahe apan tungod sa iyang lawom nga gugma ug suporta alang sa mga misyonaryo. Nagpahinumdom kanato nga bisan ang gagmay nga mga buhat adunay dakong kahulugan sa gingharian sa Dios. Busa karong adlaw atong handumon sa pagpasidungog si Saint Teresa Alicia ug pagpakitabang sa pag-ampo ngadto sa Dios nga sama kaniya mayapil unta kita sa panon sa mga gilang nga santos. Saint Teresa Alicia, iampo mo kami.